giingong bukog sa Sigbin, napalgan sa kisame sa usa ka ancestral house sa barangay Poblasyon sa Talisay City. Talisay City vet adunay gikonfirma. Ani ang live report ni Femmarie Dumabo. Fem? May gidugok ang maong ancestral house sa barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay sa mga tao nga nanguryoso kung unsang mananapa ang maong napalgan nga mga bukog ug kung tinuod ba nga iya sa usa ka sigbin. Dinhi sa may Pidel Rosario Street, nag-abot-abot kini mga tao sa mga buot makakita sa mga bukog nga matud pa iya sa usa ka sigbin. Ang mga bukog ang napalgan sa ibabaw sa kisame sa ancestral house sa pamilyang Cervantes. Ang maong panimay ang natukod matud pa ni atong tuig 1930s. Si Ray Cervantes, 75 anyos, ang nag-inusarang nagpuyo na sa panimay. Ang nitugan nga una siyang nag-post sa social media kalabot sa maong mga bukog ni atong October 28 ni tuiga. Yauntang ipaayo ang kisame kay kusog ng muto. Apan, usa sa mga nagtrabaho, ang una nakakita sa mga bukog. Ablihan ang kisame. Dito nakita na niya, di ang may bukog si Rizal. Muna akong gisodog karton. At sa amin niya, niya nagansang nananaw. Niya, katakana, mga ready rin. Bukog ko dyan nga sigbin ko, no? Sa kumuko at kung sigbin na siya, lain mo siya gnaw. Na, may dagan din yung iring mo. So, di rin akong laugan. May mga ero di ha. Pero di rin yung usual. Kaya, ato-ato na kong lain, nasod. Kita na kong kanggaro, anong mga, unsan ang mga klaseng hayop, mga bear, koala bear, pero lahi ito siya. O gahapon, laing bukog nga bungkag na ang napalga na usab sa kisame. Kung ang mga mitanaw ang pasultihon, matod nila nga iya kini sa sigbin. To, di ko naparihan na siya kanggaro sa akon, Australia. Umaw naman siya purma na niya. So kita na kay sigbin siya? Nakakita ako ana pero kuwara ba mo rag delikat nang kaya ba mo kurkso nang dagan pulos ka man kanay murag dugay na kayo pila kuan pa ko to ulitaw pa ko to iti sa mga sa hayop na siya oh pareyag na siya kanggaro so dili na siya ingon nga kadlukan nga ti kana sa siya kana sa siya likado sa sigbin yun siya kay taas mo kanggaro siya kanggaro na siya kanggaro siya mubo sa til taas mo sa til sigbin yun siya kita ka sigbin sir akita eh saan sa man sa Toledo, at last mining. Sa may pamurba po dato. Sa magbarro ko siya, muna na siya kanang, muna siya kanggaro ba, tagas, iglayat. Adunay matod pa bone collector, nga may contact kang Cervantes, nga gustong mupalit sa mga bukog, apan wala niya kini ibaligya. Human matod siya, gipadamgo, baka duha kay gayon, nga di gyud ipagawa sa ilang panimay ang moong mga bukog. Million? Oh. Kapin? Ang gibuanan ka? Gioper. Ahinti ko no siya sa German nga kanang bone collector ba. Ahinti siya sa bone collector. Pagka gabi yan, nagpadamgo ko, nga, dili ko no ipadispose, dili ibaligya kay... In English mo to, niya ingon niya nga, manhira ko nilang hari, buhiyon ko no na. Samtang Talisay City Veterinarian, kinsa nakakita sa lagway sa mga bukog, nga giingong iya sa sigbin, ang nipasabot. Lahi alam mo makita nimo ang bones. Pero ang tanaw, iring siya yun. Ang skeletal structure sa iring, gani ha? So mura, nakita ninyo, mura masagid siya o pareho ra sa gid siya. Ang kuwan lang niya is nawala iyahang tubangan nga tiil, no? Which is nabunggam sa mga parts nga bungkag to. Which is posible nga natanggal sa siya. Pwede po na to dadon sa mga eskwelahan, no? Like Southwestern University. Kaya nasa na sila yung mga skeletal nga mga samples sa mga lain-lain nga hayo para yun makita, matandi niya dito po. May pahimang no ni Dr. Dihadena ang Talisay City Vet ngadto sa mga tao nga kun mahimo nga dili maayong hikapon ang maong nahibilin nga parte sa maong hayupan ilabi na nga di pasigurado kun ang tanan ba decompose kay posibleng maghatag kini og sakit samtang dugang ni Dr. Dihadena nga mahimo man nga ikip o mapreserba sa tag-iya ang maong mga bukog apan tambag niya nga mas maayo usab nga ipalubong na kini. May daghang salamat, Femmarie Dumabo.